Ubay-ubay na usab nga mga kalihukan ang gitagad ni Gobernador Ruel Ragay. Digamo ni nimang ng labay nga si Mana, pinasubay gyapon siyang padayon nga pagdumala sa rendas mga gamanan sa kagamanang provincial sa Negros Oriental. Kini mo'y unod sa lain na usab nga ugna sa Provincial Reports, Setyembre 27, tuig 2014. Ubay-ubay gayod nga mga katawan ang may paabot sa ilang mga pasubo o sa ilang pagduyog sa kasub-anan ngadto sa pamilyang Digamog, Estrella, subay sa pagpanaw sa ilang mahal sa kinabuhi nga si Bunawon Barangay Captain ug Shaton ABC President Gina Digamo Estrella. Si Honorable Gina Digamo Estrella ang mipahulay na sa dayon gumikan sa sakit nga cancer sa nakalabay nga si Mana binili ng iyang kapika sa kinabuhi ug ang ilang bugtong anak. Personal nga gidumala ni Gobernador Digamo, kauban siyang maigsuon ug uban nga mga sakop siyang pamilya ang pipila ka adlaw nga kalihukan alang sa pagpaangay ngadto na sa kapahulayan nga dayon sa nipanaw nga si Mrs. Gina Digamo Estrella. Ug niadtong adlaw nga Domingo, gihatod na siyang lubnganan ang naila nga usa ka simple, hinayon, kalma, matinahuron ug mahadlokon sa labaw nga makagagahom nga si Honorable Gina Digamo Estrella. Nahimong emosyonal ang pamilyang Digamog Estrella sa ilang gihimong panamilit ngadto sa ilang minahal nga sakop sa pamilya nga sa batan-on nga Panginaron mibalik na sa sabakan sa labaw nga makagagahom. Bagang huot sa mga katawhan ang midagsang aron pagpaabot usab sa ilang panamilit o pahasubo ngadto sa pamilya ni Gobernador Digamo o sa pamilya ni Gina Digamo Estrella. Mga maayong pulong aron paghulagway sa nipanaw nga kanhi kauban sa trabaho, inahan sa barangay, opisyal sa lungsod sa Shaton, igsuon, asawa ug labaw sa tanan sa usa ka mapalanggaon nga inahan. Kini mo ang iyang gibilin nga hiyas nga mo'y hinumduman dili lang sa mga sakop siyang pamilya kundili sa uban pa usab nga nahimong tipik ug kabahin sa iyahang kinabuhi. Subay nini sa ngalan sa kinatibukan nga sakop sa ilang pamilya, gipaabot ni Gobernador Digamo ang iyang dakong pasalamat ngadto sa tanan nga miduyog sa ilang kasub-anan o sa mipaabot sa ilang pagmahal sa iyang pinalanggang igsoon. Nang hinaot si Gobernador Digamo nga dili usab dungan nga malubong ang maayong binuhatan sa iyang igsoon nga mo'y nahimo nga bilinhon nga butang nga iyang gibilin niining ibabaw sa kalibutan. Nagpadayon ang kusganon nga lakang sa kagamanang provincial alang sa paggamaog mga luna, alang sa pagpalabo sa panginabuhian sa mga katawhan dinhi sa lalawigan.
Usa niini ka mga pamaagi mo ang pagpangapod-apod ug mga similya sa mga Bisaya nga klase sa hayupan sama sa manok. Kini nga lakang ang padayon nga gipalapad ug gipatuman pinaagi sa probinsyal nga buhatan sa veterinaryo nga mo'y gitahasan ni Gobernador Digamo alang niini nga katuyuan. Baguhay lang, laing duulan sa 50 ka mga Bisayang manok ang gitunol ni Gobernador Digamo ngadto sa duha ka mga sektor sa dakbayan sa Tanhay. Una niini ang 30 ka mga Bisayang manok alang sa Barangay Luka samtang laing 15 ka mga samang similya sa Bisayang manok ang gitunol usab ni Gobernador Digamo alang sa Luka Elementary School. Kining tanan matod sa pamuno lalawigan ang iyang gilauman nga mapasanay ug matiman aron mamahimong kahimanan sa mga katawhan sa Barangay Luka alang sa pagpalambo sa ilang panginabuhian. Kini may usa sa mga lingkod nga lakang nga nakita ni Gobernador Digamo nga iyang mamahimong behikulo alang sa padayon nga pagkabot sa mga katawhan ilabi na gayud sa mga lagyong dapit ning lalawigan. Sa ingon nini nga pamaagi, dako ang pagtuo ni Gobernador Digamo nga mapabati sa kagamhanan nga seryoso kini nga gatagad sa mga panginahanglan sa mga katawhan. Ang kanunay nga pagdala sa mga proyekto paduol mismo sa mga katawhan ug ang pagduol sa mga tinugyanan sa kagamhanan ngadto sa mga katawhan usab usa sa hinungdan nga nakab-ot ang nagkadaiyang kalambuan ug kalampusan dinhi sa lalawigan. Okay. Magpadayon ang seryoso nga paningkamot sa kagamanan provincial alang sa pagdala og mga gikinahanglan nga kalambuan sa mga kabaranggayan dinhi sa lalawigan. Baguhay lang, lain na usab nga mga ubay-ubay nga mga proyekto sa dakbayan sa Dumaguete ang natapos na og ginagurahan ni Gobernador Digamo. Una nini, mao ang gipaangay nga proyekto sa drainage canal with cover sa barangay Mutong sa dakbayan sa Dumaguete. Mukabat sa 800,000 pesos ang pundo nga gigahin sa kagamanang probinsyal alang sa mga proyekto nga mao ang kasamtangan nga estilo nga gisagop sa probinsyal nga buhatan sa inhinyero. Matod ni Gobernador Digamo, ang mga proyekto sa kadalanan sa kasamtangan ang kununay gilayon tlakipan og covered canal aron mamahimong halapad ang dalan. Subay niini, dakong kalipay ang gipaabot sa mga katawhan sa barangay Mutong, pinagi silang mga opisyal sa barangay ngadto kang Gobernador Digamo. Kini matod ni Gobernador Digamo, magpadayon gayod tungod kay katuyuan niya nga maabot ang tanan nga mga katawhan sa kabaranggayan. Kung kay baluan, ang mga proyekto sa kagamanang probinsyal mo'y gihimong tulay ni Gobernador Digamo aron pagkabot sa mga katawhan ilabi na ngadto sa kabukiran. Kini nahimusab nga usa sa mga sentro sa pamaagi alang sa pagluso sa ilisgutan sa kalinaw kalambuan dinhi sa lalawigan. Baruganan ni Gobernador Digamo kinahanglan nga mapadayag sa kagamanang probinsyal nga seryoso kini sa pagdagad sa panginahanglan sa mga katawhan, wala nay rason pa nga sila mosunod sa laing mga tinuhuan. Experience din nila, dili ito binuang ang istorya nila nga magkala sila kabok nga tusdaman kay para inilabot sa dalan bugasan ng ilang tinuod kinang istorya. Bisan pangutanon ninyo tanan diri dili ni siya tanan gigama na siya, realidad ni siya. Sa kadugay panahon murag na ibdan sila pamangtunog. So dako kayong may pasalamat in behalf of the Barangay Council of Barangay Mutong sa bitabang nga gihatag nga proyekto ni Governor Romel Ragay Digamo sa pagkongkreta sa atong dalan na naay drainage sa tunga. Atong kaning proyekto nga instrumento ra mga inhinyero ang takiyan ini proyekto ha kamo nga mga katawhan dinhi sa Barangay Mutong. So mga kaigsunan, agi og matuod na seryoso ang kagamanang probinsyal sa paghatag og programa o proyekto nato sa ato ang mga katawhan karon atong giinugurahan kining mobalor og 600,000 pesos nga completing of road unya sa tunga dunay kanal. Muna kani programa karon sa provincial engineer nga butangan nato og kanal sa tunga para nato ma-maximize ang gamit sa dalan. Aron dili kita magkalisod. Kay kung ato pangbutangan og kanal sa kilid, mugamay naman ang dalan. So panghuna-una kini sa
Isa mo speakers. There you go, yeah. Samtang lain pagayod nini mo ang gipahiluna nga improvement of road and drainage canal sa barangay Batingil nga sakop gyapon sa Dakbayan sa Dumaguete. Laing 500,000 pesos ang pundo nga gigahin sa kagamanang probinsyal alang sa mga proyekto nga dugay na kayong gihangyo sa mga katawhan sa mga barangay. Subay nini, dakong pasalamat ang gipaabot sa mga katawhan sa mga dapit, pinagi sa lamang opisyali sa barangay. Kini tungod kay sa kapulihay, nahataga naman og kasudbaran ang dugay na usab nilang gibulo nga dili mayong kondisyon sa dalan ilabi na gayud panahon sa ting-ulan. Subay nini, pamahayag ni Gobernador Digamo, magpadayon ang kusganon nga lakang sa kagamanang probinsyal alang sa nagkadayang katuyuan. Usa ang Dakbayan sa Dumaguete sa nahatagan og prioridad sa kagamanang probinsyal tungod kay buot ni Gobernador Digamo nga mamahimong hasway ang mga pasilidad sa kadalanan sa Dakbayan. Kini tungod kay nahimo man nga sentro ang Dakbayan sa Dumaguete alang sa nagkadayang kalihukan sa tibuok lalawigan, ilabi na gayon alang sa nata sa turismo ug komersyo. Barugana ni Gobernador Digamo nga samtang gatiman ng kagamanang probinsyal sa nagkadiyang kalungsuran og Dakbayan adunay panginahanglan alang ini nga lakang alang sa Dakbayan sa Dumaguete. Nang hinaot si Gobernador Digamo nga sa mga gipaangay nga mga proyekto sa kagamanang probinsyal kini makahatagayon og makatubag sa tingusbawan sa mga katawhan. Kini ilabi na gayon alang sa tumong pagkabot sa tinuray nga kalinaw kalambuan sa lalawigan gumikan sa nagkadayang mga kalambuan. Kini nga atong pagkinugaral karon mao kini seryoso o pagmatuod sa katawan dinhi nga seryoso ang kagamanang probinsyal sa pag-implementar og mga proyekto para kaninyo. Sa gikaingon ko na ang provincial government headed by your representation. Kini ato ang inyo ang gobernador na gigigbisog bisan unsa ka kusog nga sulog nga mubabag kanako ako nagigbisog o ako nakaingon nga dili pod ko dili magmalungtaron ang mga dautan nga mga hasmag sa mga maayo. Mao ni nga ako ano ako nang gihimo tungod kay gusto ko nga kaning Dumaguete mapanalaminan nga inig tugpa sa ato ang mga bisita dinhi iniglibot nila sa Dumaguete makita nila nga ang mga kabaranggayan na hinahingi na konkreta na ang mga kadalanan limpyo na kayo ang palibot kunya na maintinar nato ang kalinaw ug kahusay so magbalik-balik na sila dinhi and I would like to inform everyone successful tayo ng dinhi dapitan for 4 years or 3 years na itong implementar. Ang atong turista misaka og 52% tourist influx sa probinsya sa Negros Oriental. That is why Kinahanglan nga dili ulaton nga mudako ang matag suliran aron dili usab dako kaayo ang panginahanglanon alang sa pagsulbad nini. Mando nga subling gipagula ni Gobernador Digamo ngadto sa tanan nga mga tinugyanan o kadagkuan sa Integrated Provincial Health Office Baguhay lang. Gihimo nga makanunayon ni Gobernador Digamo ang iyang pakiglambigit sa mga tinugyanan sa mga balay tambalanan aron iyang personal nga masayran ang nagkadayang mga panginahanglan. Kini mo'y usa ka paagi nga gihimong batasan ni Gobernador Digamo aron iyang daling mahatagan og pagtagad ang mga giilang panginahanglan sa mga balay tambalanan. Subay nini padayon nga mamahimong dakong kaakuhan ni Gobernador Digamo ang pag-atiman sa mga programa alang sa serbisyo sa mayong panlawas dinhi sa lalawigan. Kini bisan pa siyang dakong pagsalig sa mga nagdumala sa mga programa sa serbisyo sa mayong panlawas tungod sa ilang gihimong seryoso nga pagtangod sa ilang mga obligasyon o responsibilidad. Kini makanunayon nga giila ni Gobernador Digamo tungod kay ang ilang maayong serbisyo mo hinungdan nga padayon usab nga misalig kanila ang mga katawhan. Pagsalig nga mao gayud ang gikinahanglan sa kagamanan aron masayon ug mas gaan ang pagpatuman sa mga gikinahanglan nga lakang sa mga balay tambalanan. Subay niini matud ni Gobernador Digamo, kinahanglan nga pahimuslan sa mga nagdumala sa kagamanan ang gihatag nga pagsalig sa mga katawhan ngadto kanila
alang sa pagpalig-on o pagpalambo pa sa serbisyo sa mayong panlawas dinhi sa lalawigan. Kini usa ka maayo na kayong kahigayunan aron mas mapaduol sa kagamanan ang pinakamaayo nga serbisyo sa panlawas ngadto sa mga katawhan. Padayon nga bukas kayo ang kagamanan probinsal nga magigtambayayong tali sa nagkadiyang sektor alang sa nagkadiyang katuyuan, iliminagayon ang pagpalambo sa panginabuhian sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. Usa na gayud niini mo ang sektor sa simbahan nga usa sa iyang gilang nga lingkod nga katambayayong alang sa tinuuray nga pagkabot sa kalinaw kalambuan dinhi sa lalawigan. Baguhay lang, si Gobernador Digamo ang nahimong mamumulong sa Centennial Celebration sa United Church of Christ kon UCCP Amlan Chapter. Kini giulagway ni Gobernador Digamo nga usa ka dakong dungog alang siyang pamunuan ug alang kaniya nga siya mo'y namuno sa lalawigan atol sa ika-100 years sa katukuran sa nagkaniyang UCCP chapters dinhi sa lalawigan. Mato ni Gobernador Digamo, siya kanunay makig-alayon tali sa sektor sa kasimbahanan sa walay pagpili og denominasyon alang sa nagkadiyang katuyuan. Kini binagayod alang sa pagpauswag sa panginabuhian sa mga katawan, isip usa ka estratehiya alang sa pagkabot sa kalinaw kalambuan dinhi sa lalawigan. Mato ni Gobernador Digamo, dako kayo og kakuhan ang nagkadiyang sektor alang niini nga katuyuan tungod kay kini dili lamang obligasyon sa kagamanan. Kinahanglan nga magtambayong ang tanan gikan sa kagamahanan, pribadong kaugpungan ug labaw sa tanan sa mismong mga katawhan aron hiniusa ang makabot ang mga kalampusan ug kalambuan. Siya padayon nga musandig sa mga pagtulunan nga gisabwag sa nagkaniyang simbahan tungod kay ang tanan pareho man nga nagduso og mga kaayuhan. Kini mo'y padayon nga mamahimong usa sa mga giya sa kagamahanan probinsyal ug kaniya nga nagdumala sa rendas mga gamahanan sa lalawigan. Samtang usa sa nahimong highlight sa kasaulogan sa maong simbahan mo ang gipahigayon nga Medical, Dental, Surgical, and Animal Welfare Mission sa lungsod sa Amlan. Kini nga kalihukan ang gihuusahan sa kagamanan provincial ug sa United Church of Christ aron usab matagad ang mga pinanglan sa pagkatawhan sa libreng serbisyo medikal. Sama sa gilauman, nagkadayang mga serbisyo ang gidala sa kagamanan provincial sama sa pagpanghatag og ansyos, check-up og medisina, pagpanaod og ariyos, ibutog tango, minor operation, masahe ug lakip na gani ang pangpangalot. Subay niini dakong pasalamat ang ipaabot sa mga karaguan sa UCCP ngadto kang Gobernador Digamo subay sa pagsanong sa ilang hangyo alang sa usa ka medical mission. Mato ni Gobernador Digamo, magpadayon ng baruganan sa kagamanan provinsyal alang sa pagtambayayong sa nagkadiyang sektor aron pagpadangat sa nagkadiyang serbisyo sa kagamanan. Kini labi na gayud alang sa serbisyo sa mayong panlawas nga matod sa pamuno lalawigan mao'y nag-una sa mga prioridad sa kagamanan provinsyal. Kini mato ni Gobernador Digamo, direksyon nga magpadayon tungod kay mamahimong walay pulos ang mga naangkon nga kalambuan kundi himsog ang mga katawhan. Dugang ni Gobernador Digamo, sama sa kanunay niyang pamahayag, ang matag programa sa kagamanan nga kinahanglan kanunay sa abag o kooperasyon sa mga katawhan. Importante kayo tayo na islibraw nato ang biyagi. Aron nato mahanduraw o bago sa mga mahanduraw ang mga katawhan na nagmugna ni katuang simbahan o nanon niya kita ni karon na usa ka gwapo nga simbahan, usa ka successful na simbahan sa UCCP sa Negros Oriental. I believe kaning niyang UCCP ang land o kaning ikabuha sa pinaka-tigulan na church na kupol. Ang una, ang UCCP Church sa Bais City. Gipadayag ni Gobernador Digamo ay ang dakong kalipay sa ubay-ubay nga sektor nga nagduso og mga programa alang sa pagpalambo sa paugnat sa kusog dinhi sa lalawigan. Kini matud niya, mao gayud ang gikinahanglan tungod kay ang matag programa sa gobyerno nga kinahanglan man og abag sa tanan.
Pamahayag nga giluwatan ni Gobernador Digamo sa gipasiugdahan nga Fritz Diaz Open Basketball Tournament nga gipahigayon sa lungsod sa Siaton. Kini nga kaliukan ang gipasiugdahan ni Siaton Councilor Fritz Diaz pinahigagi sa iyang kaugalingong nga rekurso o gipaluyuhan sa lungsod sa Siaton ug ni Gobernador Digamo. Gipadayag ni Gobernador Digamo yan dakong pagdayeg sa munglakang ni Councilor Diaz tungod kay kinidugang nga kalambuan alang sa mga programa sa paugnat sa kusog dinis lalawigan. Kini labi na yung panahon nga kinahanglan nga padayon nga magtambayayong ang tanan aron mamahimong malungtaron ang mga nakabot nga kalampusan sa mga katawhan dinis sa lalawigan. Dugan ni Gobernador Digamo ang natad sa paugnat sa kusog kinahanglan nga seryosohon tungod kay gadala kini og daghan kaayo nga mga kaayuhan. Ilabi na nining panahon na nagahitak ang mga dautan nga bisyo din kasagaran nga mabiktima mao gayud ang mga kabatan-unan. Ang ako naman niadyo ko bilang gobernador aron pagsuporta sa kalihukan na atong gibuhat karong adlaw. Kay kabalo ko nga pinaagin ining maong programa atong pampalambo ato ang sports sa probinsya sa Negros Oriental. Nagisway, husganon ngayon na suporta ang inyong gobernador na ining maong kalihukan. In the field of sports, kalagmitan ang anay ko na itong burato. It is not important on how we win the game. What is important kung iunsa nato magdula ang ato ang idola. Nagpadayon ang pagpaligon sa mga lakang alang sa tinuuray na gayod nga pagkabot sa kalinaw kalambuan dinhi sa lalawigan. Usa sa mga pamaagi nimo ang binulan nga panagtagbo sa mga ahensya nga anaa sa security sector pinagi sa Provincial Peace and Order Council kon PPOC. Gani tungod sa mga nakabot nga kalampusan, batok sa nagkanyang klase sa suliran sa insurensiya o kriminalidad, gihimo nga makanunayon ang panagtagbo sa Peace and Order Council. Kung kinigihimo nga quarterly sa miaging kapanahunan, sa kasamtangan kinigihimo na nga binulan, aron mamahimong makanunayon ang pagbayluanay og mga kasayuran tali sa mga ahensya nga anaa sa security sector. Ubay-ubay nga mga hinisgutan ang natuki atol sa pinakaulahi nga panagtagbo sa Peace and Order Council nga gitabungan sa mga sakop sa nga ahensya sa kagamanan o pribadong kahugpungan. Kalakip nini ang hinisgutan kalabot sa dugang pagpaligon sa seguridad sa mga hilit nga dapit sa lalawigan, ilabi na gayon sa kabukiran pinaagi sa mga SKA. Kinahanglan nga mapabot ngadto kanila ang tukma nga suporta aron mamahimong mas madasigon pa ang mga SKA sa pagtuman sa ilang mga gimbuhaton. Kinaron dili masayag ang nakabot nga kalampusan kalabot sa suliran sa insurensiya dinhi sa lalawigan pinaagi sa deklarasyon nga conflict manageable. Dugang natuki atol sa mga panagtagbo mo ang gitakda nga paghatag og pasidungog ngadto sa kapulisan dinhi sa lalawigan subay sa padayon nga pagkunhod sa crime volume og ang kusganon nga kampanya batok sa ginadiling droga. Nakabot nga kasabutan sa konseho ang pagtungol o pasidungog subay sa natala nga kadako sa volume sa droga o sa kadaghan nga nasikop nga personalidad nga nalembigit sa ginadiling droga sa nakalabay nga mga bulan. Subay nini, gipaabot ni Gobernador Digamo ang iyang dakong pasalamat og pagdayeg sa tanan nga mga ahensya sa kagamanan, pribadong kahugpungan subay sa nakabot nga kalambuan o kalampusan sa lalawigan. Kusganon nga suporta ang kanunay itunol sa kagamanang provincial alang sa nagkaryang mga kalihukan nga nagtumong pagkabot sa tinuuray nga kalinaw ug kalambuan dinhi sa lalawigan. Landslide, earthquake, tsunami. Kinahanglan nga mas panghingusgan pa ang matag programa, proyekto ug mga kalihukan alang sa pagpangandam batok sa nagkaniyang klase sa katalagman nga matag karon og unya mutugaw sa malinawon nga pagpuyo sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. Kini nga mensahe ang gipadangat ni Gobernador Digamo bisan pa og iyang gila ang mga gihimong paningkamot sa tanan nga sektor alang sa pagpalig-on sa pagpangandam kalabot sa nagkaniyang klase sa kalamidad nga mohigo dinhi sa lalawigan. Baguhay lang
Gipaabot ni Gobernador Digamo ang iyang dakong pasalamat sa tanan nga mga ehensya sa kagamanan, pribadong kaugpungan ug labaw sa tanan mga tinugyanan sa nagkadiyang kalungsuran ug dakbayan subay sa ilang kusganon nga suporta sa direksyon nga gisubay sa kagamanan provincial alang niini nga mga katuyuan. Gipahigayon sa nakalabay nga simana ang pagbansay-bansay kalabot sa paggamawag usa ka contingency plan kalabot sa posibleng pag-igo sa halapad nga pagbaha sa nagkadiyang dapit dinhi sa lalawigan. Ang contingency plan ang nagalatid sa mga batakan nga datos sama sa gidaganon sa mga katawhan nga maapektuhan, rekurso nga gikinahanglan ug unsay papel nga himuon sa matag ahensya sa kagamahanan ug pribadong kahigpungan ug uban pa. Kinikusganon nga ginuso ni Gobernador Digamo subay sa kasayuran nga nag-una nga gahatag og makanunayon nga hulga sa lalawigan mao gayud ang baha tungod sa kadaghan sa suba nga ania sa lalawigan. Subay niini mato ni Gobernador Digamo kinahanglan nga mas mapalig-on ang pagpangandam kalabot niini nga hulga ngadto sa kinabuhi sa mga katawhan. Hinuon kini dugang ni Gobernador Digamo mga dugang nga kahimanan lamang sa mga nauna ng gihimong pagpangandam sa nagkadiyang ahensya ug lokal nga kagamanan ilalom sa landong sa nagkadiyang Local Disaster Risk Reduction and Management Councils kon LDRIMCs. Dugang ni Gobernador Digamo, kinahanglan nga dili ilugakan ang mga giluso nga paningkamot alang sa pagsiguro nga wala gayoy makalas nga kinabuhi panahon sa matag emerhensiya nga mudangat dinhi sa lalawigan. Barugana ni Gobernador Digamo, matag kinabuhi ang bilinhon gayod ug dili siya makadawat kung kini mausik lamang tungod sa kakulang ug pagpangandam. Subay niini, mato ni Gobernador Digamo, padayon siya nga makig-alayon tali sa mga kalungsuran ug dakbayan alang niini nga mga katuyuan. Dakong kantidad ang giandam sa kagamahanan provincial alang sa pagbansay-bansay, busabot niya nga kini mamahimong kahimanan aron malikay ang mga katawhan sa mga kadautan tungod kay ang katalagman nahimo naman nga kaluha sa matag adlaw nga kalihukan ibabaw niining kalibutan. Samtangalang gyapon sa inyong mga sugyot o reklamo ipadangat kini ninyo sa cellphone number 0921075236 sa Smart ug 0905-606-6660 sa Globe. Mukadto naglangkob sa lainusab nga edisyon sa Provincial Reports Setyembre 27 tuig 2014 hantod sa sunod semana alang sa atong padayon nga panaguban ng paghatod sa mga minungdanon nga kasayuran sa mga programa, kalambuan, kalihukan ug ubang pagkahimuan sa lalawigan sa Negros Oriental. Uban kang Jing Villaflores ug Lingling Militon, kini gyapon ang iubos nga higala, Adrian Sidilio, daghang salamat. Sa payong sa lungsod, sa tibuok probinsya, magbigamutan.
Oriental hulang mo, mabigamot ka. Araw ng Negros Oriental hulang mo, mabigamot